kalit kaayo nga pagbaliktad ni Bam Aquino ni Kiko Pangilinan. Kay kani si Kiko Pangilinan o si Bam Aquino mga par, hibaw kini sila nga unsa kadaghan ang mga dumadapig sa mga Duterte. So mayong gabi ka natong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload na mga video reaction. So karon mga par, aray taning kalit kaayo nga pagbaliktad ni Bam Aquino ni Kiko Pangilinan. Kay kani si Kiko Pangilinan o si Bam Aquino mga par, hibaw kini sila nga unsa kadaghan ang mga dumadapig sa mga Duterte. Kay before ang eleksyon, kani si Kiko Pangilinan sa nangampanya pa sila dinhi sa Cebu, sa Mindanao. Unsa may ingon ni kuan, unsa may ingon ni unsa may ingon ni Kiko Pangilinan nga wa gina kalimti sa mga tao. Ako bisan ako wala jud ko malimot ana. Unsa may ingon ni Kiko Pangilinan nga wag natin babagsakin ang administrasyon. Yung babagsakin natin ay ang presyo ng bigas. Mao na ingon ni Kiko Pangilinan mga pa sa before nga nangampanya pa sila dinhi sa Cebu ug dito sa Mindanao. Unya karon nga nahimong senador si Kiko Pangilinan, unsa ba yang iingon karon nga pabagsakin man hinuon niya si Sara. Nabudol ni Kiko Pangilinan ang mga tao sa Cebu, ang mga tao sa Mindanao, ang mga tao di sa ng Visayas. Nabudol ni Kiko Pangilinan. Kay kibaw na si Kiko Pangilinan unsa kadaghan ang mga dumadapig sa mga Duterte. Mo nang before ang eleksyon, wa gyud comment about sa nang impeach ni Sara. Wa comment si Kiko Pangilinan ana mga par. Ang yang giingon, wag natin pabagsakin ang administrasyon. Yung pabagsakin natin ay ang presyo ng bigas. So karon nganong miingon man siya nga pabagsakin kuno niya si Sara. So bot pasabot ana nabudol niya ang mga tao. Karon nga nahimo na siyang senador, ang iyang utok impeach man ni Sara. Gusto man siya nga i-impeach sa si Sara. Unya kanay si kuan si Bam Aquino before nga ng eleksyon nga nangampan niya siya din sa Cebu, nangampan niya sa Mindanao, nangampan niya sa Visayas. Unsa may kuan niya, wa masay comment ana. Wa juga kadungog, di kita kadungog mga par nga ni comment si Bam Aquino about sa impeachment ni Sara. Unya karon nga nakadaog siya pagka senador, nganong ingon naman si kanang Bam Aquino nga ipadayon ang impeachment ni Sara. Unya ang katong mga dumadapig ni Bam Aquino, awa na mga dumadapig ni Bam Aquino nga sakto sana kang Bam Aquino, sakto sana iya. Unya katong dili dumadapig niya mingon mo sa to nga nabodol lagi ta ni Bam Aquino lagi. Kay ingon siya kay sa panahon nga nangampanya sa ng nato, kay sa panahon nga nangampanya siya mumbita kadtong ni Bam Aquino nga ni comment about sa i-impeach si Sara. Wa mo gyud nya karon hinuon nga nidaog na siya. Mingon naman hinuon siya nga ipadayon ko ang impeachment ni Sara. Nabudol nila ang mga tao. So wala man sila muhisgot ana nga sa panahon nga padong pang eleksyon. Manong wala man sila muhisgot ni Sara na nga ilagyong ipadayon nga ilagyong ipa-impeach si Sara. Kay kibaw man sila nga ang mga Duterte ng unsa kadaghan ang dumadapig sa mga Duterte. Muna karon nga kalit og nang lubag ang ilang mga una-una karon nga ila naman na hinuon i-impeach sa mga hinuon si Sara hinuon nga igwa pa ni mang budol mga tawana ko di ni kadaog ang budol lang di gini kadaog mga tawana mga par kung wala pa ni mang budol sa mga tao. Dali man kana nga Kiko Pangilinan, pawag natin pabagsakin ang administrasyon kundi ang pabagsakin natin ang presyo ng bigas. Nga karon sa maingon niya nga yan namang ipa-impeach ni si Sara hinuon, yan hinuon ipabagsak man hinuon si Sara. Nya kang Bam Aquino sad wag kita kadungog ni Bam Aquino nga isgoto ka ng
Pitsa-imbit sa panahon nga ng paniya pa siya din sa Cebu ug sa Mindanao, wa kita kadungog ni Bam Aquino na karon hinuon nga nakadaog na ibaliktad man hinuon kaon sa mga auto ka nabudol lang man kani nabudol gyud ang mataw ani nilang kaninduhan nabudol gyud ang mataw kana si Risa Hontiveros sa taay na si Risa Hontiveros kay daan pa magyud na nga nang init na siya sa mga Duterte hasta si Tito Soto. So daghan kayo salamat mga par sa inyong pag-suporta sa akong channel. Unya palihog ko og subscribe kay para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction.